Nana Jud, nakita na ninyo? Okay, murag itistingan jud ta ato kadali ba. So karon kagabi na kinsa pa man sa inyo ha, ang makahinumdom, kapila na kita nagabi karon? Ikaapat. Kinsa kahinumdom pa mo unsa ang inyong gitunan ato ang unang adlaw? Unsa man to be? Love letter from God. Unsa man tong love letter? Ang Bible ka very good ni ate. Oy, sa ikaduha na adlaw. Unsa man to? Second coming. Kinsa may mobalik? Ang Ginoo ka very good yun na mga bata. Oy, sa ikatulo na adlaw. Ha? Pagkaon na mati gyuday mo no, nag-take note pud mo? Nagsulat mo? Ah, ka very good yun bay. Sige. Karon kagibiuna, inyo naman to nangatun-an. Ang atong pagatun-an karon na gabi mao ang law. Unsa man ang law? Balaod. So, ingon diri, what Jesus said about the law. Law. Unsa kuno ang gingon ni Ginoong Hesus sa balaod. Kung ato pa nang tan-awon mga bata, mga igsoon, mao na ang pulong nga naghatag og paglaom. Sa di pa ta magsugod mga igsoon, ato sa gituko atong mga ulo alang sa pagampo. Magampo ta, ha? Ampo ta. May gugmaw na mo Diyos na nasa langit. Salamat kay o Diyos ning takna kami nagapangayo sa imong presensya na maguban ka namo samtang kami magtuon sa imong pulong mahitungod sa balaod. Salamat o Diyos imong pagpakiguban ka namo ug pagtubag sa imong pagampo sa ngalan ni Jesus sa Psalm luwas. Amen. Karon na ako'y pangutana sa inyo mga bata. Kabalo na mo basa? O, di ba kay very good man jud mo. Nay pangutana dinhi. Yun siya dinhi. Unsa ang mga katungdanan sa tanang mga tao? Kung maingon ta tanang mga tao, kinsa may tao dinhi? Di ba kitang tanan tao tano? So, ingon diri unsa man ang katungdanan? Kasabot mo si katungdanan? Wala. Unsa may katungdanan? Wa mo kasabot unsa na siya meaning ana? Duty. Unsa man ang duty kanang unsay imong angay pagabuhaton? Nag-ingon diri mga bata, ingon siya. Sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13, ingon siya. Humani ining tanan usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo kay mao kini ang tuyo sa pagbuhat sa tawo. Unsa kuno ang katungdanan sa tawo? Ang pagtahod sa Ginoo ug pagtuman sa iyang mga sugo. Unsa maning mga sugo mga bata? Inyo mga mamagpapa nabay sugo sa inyo? Naa daghan pila ka buok? Daghan pila man 5? Ha? 6, 7, 10, 20? Unay kang ate kay upat lang sugo sa iyang mamagpapa. So katong tan-awon sa Bible, di ba, kay love letter man ni siya sa Ginoo ang Bible, na ay sugo pud ang Ginoo sa matag usa nato mga bata. Kinsa may nakabalo pila ka buok ang sugo sa Ginoo? Pila 10? Uy, ka very good, nag-study jud mo sa Bible no. Kay makatubag man mo. Pila ka sugo? Na ay napulo ka mga sugo. Unsa man, kinsa man sa inyo diri ang nakamemorize sa napulo ka sugo? Uy, kadaghan ba very good diri no nakamemorize? So kanang nakamemorize, ubanik ko ninyo sa pagbasa sa atong pagtuon karon unsa ning napulo ka sugo. Kabalo naman mo mong abrig Bible no? Oh, very good gihapon. Kung mutan-a mo asa makita ang napulo ka sugo sa Ginoo, makita na siya sa Exodus chapter 3 verse chapter 20 verse 3 to 17 ka very good yun. Karon tun-an nato ni. Unsa man ang unang sugo sa Ginoo? Ha? Kabalo pa mo? Ano kinundom no? Muna atong tun-an ang sugo. Unsa man unang sugo sa Ginoo? Ingon sa Exodus chapter 20 verse 23 verse 3, ingon siya.
Ingon siya din ha, ang unang sugo sa Ginoo mao ni, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Pila man kabuk ato ang Ginoo? Isa? Sure ba? Isa ra gyud no? Sure jud? Sure na mo? Oh, gabi ka sure nila ate dito. Di ba naatay isa ka Ginoo sa tulo ka persona? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Pero isa na tong Ginoo. So unsa ang unang sugo sa Ginoo? Dili ta magbaton og lain nga madyos sa atubangan sa Ginoo. Mao nang unang sugo. Atong paspasan kay napulo ra ba ni kabuok? Ikaduhang sugo, kinsa may kabalo? Wala gyapon, nakalimot na pod. Makita na sa Exodus chapter 20 verse 4. Mao ni ang ikaduhang sugo sa Ginoo sa atoa. Yun siya dinhi. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Unsa may pasabot ana? Unsa man ang pasabot ana dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok? Unsa man ang linilok? Kabalo mo sa linilok? Kana bitang statwa, kanang gikuha na statwa, ingon pa sa ikaduhang sugo sa Ginoo dili kuno ta magbuhat og mga ingana. Samot pa kuno ang ingon dinhi, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila dili kuno ta mag-worship ana ni mag-alagad ug mag-serve ni ana mga linilok. Kung ato makita matuta diha sa plaza, di ba kita mo diha og kanang statwa? Kana dili na to na ampuan, di ta diha mag-worship ug kinsa pa ng mga statwa nato makita. Susama ni ani. Ing ana na mga kuan, mga itsura, linilok na sa tawo mo nang ingon sa sugo sa Ginoo nga dili ta buhat ni ining mga larawan ni pagyukbo o pag-worship ana na mga image o mga statwa. Ikatulong sugo, kinsa may nakabaluan Wala gyapon, kalimot na mo? Kalimot na mo na. Ikatulong sugo, ingon siya diri. Dili mo pagagamiton ang ngalan ni Jehova ang nga imong Dios sa pagpasipala. Kinsa man sa inyo kabalo og nakasabot sa word na pasipala? Dili gamiton sa unsa man? Unsa man ay pasipala? Disrespect. Kasabot mo og disrespect mga bata? Ha? O kanang dili na to gamiton bitaw na pastilan ning Ginoo oy unsa man niyang buhat sa akong kinabuhi. Ayan kana sus ana dili na siya. Kay ngano man ingon pa sa sugo sa Ginoo, dili pagagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pagpasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pagpasipala. Oh, di ba nakasabot mo adto mga bata? Unsa kuno? Dili nato gamiton ang pangalan sa Ginoo na atong i-disrespect ang iyahang ngalan. Ikaupat nga sugo mga bata. Kinsa may nakabaluan Si ate. Unsa man ang ikaupat na sugo? Hinumduman ang adlaw Sabado, adlaw papahulay ka very good ni ate oy. Mo tong ingon diri sa Exodus chapter 20 verse 8. Ingon siya, hinumduman mo ang adlaw nga papahulay. Di maklaro no? Aron sa pagbalaan ni ini. Mga bata, kung inyong tanawon, ang kaning tanan bitaw nga balaod o sugo sa Dios, ang kanira yung ikaupat ang naay ginaingon nga hinumduman. Murang hinumduman jud ninyo ni ka importante kaayo ni siya. Hinumduman ninyo ang adlaw nga papahulay aron sa pagbalaan ni ini. Padayon pa ingon siya, makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw papahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan ug mga kalangyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod.
Unsa kuno ning adlaw igpapahulay? Ikapila ni siya na adlaw? Ika-7. Unya magunsa man ta ng adlaw igpapahulay? Magsimba. Magunsa man, unsa magpahulay matulog sa balay dili. Mato nang sayran masayran karon, di ba? Di ba? Kabalo na silang kuya diri Unsa mang adlaw ang adlaw igpapahulay diha sa Biblia? Sabado? Ka very good. Kabalo na lagi mo. Yun siya dinhi. Sa Luke chapter 23 verse 54 to 55 yun siya. Ug mao kadto ang pagpangandam, ang adlaw sa pagpangandam og paggadul ng adlaw nga igpapahulay. Ug ang mga babayi nga nagpanguyog kaniya gikan sa Galilea nagasunod og nagapakita sa lubnganan og kung giunsa ang pagkabutang sa iyahang lawas. Padayon ta og na mauli sila og nang nagtagana og mga pahumot og mga ugnyumento. Ug sa adlaw nga igpapahulay, na mahulay sila sumala sa sugo. Unsa man na event na nahitabo sa Bible? Unsa may nahitabo ani dinhi? Katong mao ni ang katong pagkamatay ni Jesus. Kung atong tan-awon, ingon papagkadayon apan sa nahuunang adlaw sa semana sayo pa kayo na nagpangabot sila sa lubnganan nga nagdala sa mga pahumot nga ilang gitagana. Kung atong tan-awon sa Bible, ang nahitabo bitaw katong nagpakamatay, gikuan nila, gilansang nila si Jesus sa cross. Ang adlaw nga igpamangandam mao na ang unsa man tong katong gikuan bitaw sa mga Catholic katong last month kay numdum mo unsa tong event katong wa bitaw tay tung dagan holiday gay na siya katong naay Biyernes Santo ato kay numdum kabalo man ano. So mao ni siya ang ilahang gikuan. So, ang adlaw igpapanganda mao na ang Friday. Ang adlaw nga igpapahulay mao na ang Sabado. Unsa bang unang adlaw sa semana? Ang Domingo. Biyernes, Sabado, Domingo. Naingon dire sa Genesis chapter 2 verse 2 ingon siya, ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga nahimo. So mao na mga bata no, unsa ang adlaw nga kuan? Nga adlaw na igsimba? Ang Sabado. Mao nang ingon ang Ginoo sa iyang sugo nga hinumduman nato ang adlaw papahulay. Kay very good. Sunod na sugo mga bata. Naay kuan mga bata kanang nangutana kang Jesus kay Ginoong Hesus ingon siya, "Teacher, which is the greatest commandment in the law?" Ug ningon si Jesus sa iya, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment. A second likewise is this, you shall love your neighbor as yourself." Unsa kuno ang pinakadako nga sugo sa Dios sa iyang balaod? Ang paghigugma sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing kinabuhi, imuang tibok kalag og tibuok timong paghuna-huna. Ang ikaduha niini ang paghigugma nimo sa imong sa manang neighbor. Imuhang silingan, imuhang tapad karon, mao na ang neighbor. Imo kunong higugmaon susama sa imong paghigugma sa imuhang kaugalingon. Mao na siya. So kung mga bata, kung atong tanawon, ang napulo ka sugo sa Ginoo, nabahin ni siya sa duha ka bahin. Ang kinsa may makinunutong upat ka kuan, unsa ganito? Unsa ganitong upat ka katong atong na-discuss na atong upat ka buok na sugo sa Ginoo? Dili baton og laing Dios. Ikaduha, dili magbuhat og linilok na larawan ni pagyukbo ni ini. Ikatulo, dili paggamit sa unsa man to? Sa ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Ikaapat, unsa to? Katong hinumduman jud. Hinumduman ang adlaw papahulay ka, very good yun ninyo. Kung mao tong
Una, 1, 2, 3, 4. Mao kuno nang ginaingon nga paghigugma sa Ginoo. Ang ato na pod lakbitan na ang sunod na mga balaod 5 to 10 mao ni ang paghigugma sa imong isig ka tawo. So, unsa may kabalo sa ikauno, ikalima na sugo? Unsa man kuya? Ikalima na sugo. Ha? Uy, unya pa man na. Di, unsa man? Dili pa pud. Ang ikalima mao ni tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Unsa no? Honor your father and your mother that your days may belong upon this land. Unsa nga na kuno? Kinsa man sa inyo diri ang nagrespect sila mga magpapa? Uy, gamay ra? Dili ka mo tanan? Uy, di ba kitang tanan uy atong girespeto atong mga magpapa no? Mao nang ingon diri sa sugo sa Ginoo. Atong pagatahuron atong mama og papa para ang atong kinabuhi kuno diri sa yuta maga taas. Mo na ang saad sa Ginoo sa iyahang pag-ingon nga magtaho ta sa ato ang mga ginikanan. Ikaunom na sugo mga bata kinsa may nakabalo? Kinsa man? Kuya, kinsa man? Very good. Oh, dili ka magpatay. Ang ikaunom na sugo sa Ginoo mao ang dili magpatay. Kabalo naman mo ana no, unsa na no? Unsa man ang patay kung atong tan-awon kinsa man, ha? Mo nya maayo magpatay dili. Dili kay mo pang ingon sa sugo sa Ginoo, dili magpatay kung atong tan-awon bitaw dinha sa TV. Unsa naman yung salida sa TV halos karon? Nang Batang Quiapo. Tanaw mo Batang Quiapo? Oh, tanaw day mo? Unsa man kuan, gira-gira no, pusil-pusil, patay-patay po no. O ba na ingana na kuan sa Batang Quiapo. Pero unsa maingon sa Ginoo siyang sugo, dili patay. Sumana ang ikaunom na sugo. Unsa man ang ikapito na sugo? Ha? Unsa ikapito nga sugo? Ha? Oh, very good si Kuya. Mao na gyud ang ikapito nga dili pa di ay. Dili pa uy. Ikapito nga sugo dili pa di uy. Ikapito nga sugo dili ka panapaw. Kasabot mo ani mga bata ni pagpanapaw? Wala no. Wala tong mga magpapakasabot niya ni kanang sa atong pagpanabot mga bata mao ni ang kanang cheating ba? Mag-cheat. Mao na siya. Oh, kanang basta sa mga minyo na pero atong sa tong una-una mao na ang mag-cheat dili kuno. Tatong tan-awon sa TV bitaw dagan kinang ingana ba? Mangingana na salida. So kabalo na ta ana nga uy di na maayo. Muna di na to na sundugon sila kanang mga salida na ingana. Dili ta ana kay mo na ang sugo sa Ginoo, dili ta panapaw, mag-cheat unsa pa na. Unsa man ay kawalo na sugo? Mao na kuya, ay kawalo na sugo. Unsa kuya sa man? Dili pa. Unsa man kaya? Ha? Dili ka very good. Ang ikawalo nga sugo mao ang dili ka magpangawat. Kinsa man sa inyo diri nakakawat na? Ako ra din nakakawat diri. Ha? O diba unsa pro karon? Nakabalo na ta unsa maingon sa Ginoo? Unsa ingon sa Ginoo? Sa iyang sugo, dili ta ngawat kay di gyud na maayo ang mangawat. Karon, ikasyam na sugo. Mao na ni ang sa tukya? Unsa ning ikasyam na sugo? Ha? Very good. Sa daw ingon ni Kuya, ana siya nga, you shall not bear false witness against thy neighbor. Kung sa Binisaya pa, kung sa ingon ana dira, dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig ka tawo. Kinsa man sa inyo dira nakapamakak na? Kitang tanan no, murag wa gyud makuano, ambot lang kung nabaywa ka pamakak diri. Pero ingon sa sugo sa Ginoo, dili ka magsaksi og bakak, dili ta kuno makakay dili na maayo mga bata. Karon last na gyud ni. Unsa man ay kanapulong nga sugo sa Ginoo? Ha? Sa to kuya? Dili ka maibog. Mao na atong basahon dire sa dili ka maibog sa balay sa imong isig ka
tawo. Dili ka maibog sa asawa sa imong isikatawo. Ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butanga nga iya sa imong isikatawo. Kinsa man sa inyo diri ang naibog? Hoy, naibog ka te? Sim kaibugan. Wala di ba? Oh. So unsa ang sugo kanapulo na sugo sa Ginoo? Dili ka ibog. Naipangutana diri mga bata. Tanaw mo diri naipangutana. Kinsa ang nagsulat sa napulo ka sugo sa Dios? Ang Ginoo ka, very good. Atong basahon sa Bible ni maingon diya sa Exodus chapter 31 verse 18, ingon siya dira. O gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duha ka papan sa pagpangatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Kinsay nagsulat? Sa napulo ka sugo? Ang Ginoo. Sa iyang gigamit pagsulat? Iyahang ballpen? Basa mat niyo pagsulat? Iyahang tudlo ka, very good. Sunod, nanapoy pangutana mga bata, unsa man ang kasangputanan kung atong lapason ang mga sugo sa Dios? Unsa kunuta kung atong lapason ang sugo sa Dios? Sala. Very good naman kay mo. Memorize man ninyo ni. Ingon pa sa 1 John chapter 3 verse 4, ingon siya, ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala, may paglapas sa sugo. So kabalo na day mo anino kung wa ta nag-follow sa sugo sa Ginoo, nakasala ta no. Sunod, napaingon diri pangutana na pud mga bata. Unsa ang giingon sa Dios kung atong lapason ang usa sa iyang mga sugo? Unsa ko rin may tabok o bisag ang isa lang gyud ka buok sa napulo ka sugo sa Ginoo atong lapason, maunsa man ta? Nakabalo mo? Ha? Punish, mapanishan gyud ta. Munang ingon diri sa Santiago 2 verse 10 or James 2 verse 10, ingon siya, unsa kunoy atong sangputanan? Paglapas sa bisag isa lang nining mga sugo. Ingon siya, kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin nini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. Bisag isa lang kuno, kung makalapas na ta, makapatay ta, makapangawat, makalapas na ta sa napulo ka sugo o sa sugo sa Ginoo. Napoy pangutana na pud mga bata, gibungkag ba ni Jesus ang iyang mga sugo? Di ba nianhiman siya dinhi? Iya bang gibungkag? Wala niya bungkag. Yun sa man din niya. Ingon sa Matthew chapter 5:17, ingon siya, ayaw ka mo paguna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman sa sugo. Pagtuman ni ini. Mao na ang gibuhat sa Ginoo mga bata. Napabay pangutana diri? Napadiri, napaw? Ingon siya, unsa ang ilhanan nga kita tinuod nga nahigugma sa Dios? Kinsa man sa inyo diri mga bata ang nahigugma sa Ginoo? Ha? Nahigugma mo sa Ginoo? Ha? Unya, unsa may ilhanan nga nahigugma ta sa Ginoo? Ha? Kana very good na mag-ampo. Unsa man? Ha? Very good kanang pagtuman sa sugo. Kung unsa kuno ilhanan sa pag na kita tinuod nga nahigugma sa Ginoo, mo ning ingon niya sa John chapter 14 verse 15. Ingon siya din niya, kung nahigugma kamo kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Kinsay nahigugma sa Ginoo dire? Tas kamot. Unsa kuno tong buhaton? Unsa kuno ang buhaton sa nahigugma sa Ginoo? Very good. Magatuman sa sugo sa Ginoo. Mga bata, kaning sugo sa Ginoo, kita mo ana, unsa man eh? Samin. Manay samin. Unsa man na sa English gani? Mirror, salamin. Magunsa man ka sa samin? Ha?
Mutanaw sa imong kagalingon. Ngano mo tanaw man kasi imong kagalingon? Kung gwapo na ba ka? Gwapo na ba mong hinapay? Unsa ba? Nakunsa ka? Naka panudlay na ba ka? Maura po na ang balaod sa Ginoo mga bata. Ang balaod sa Ginoo, mura na siya samin. Atong tanawon, atong kagalingon, sa samin, naba ko'y buling dire, naba ko'y muta dire, naba ko'y kugmo dire, unsa pa na, naba puti-puti dire, gikan pa nutbrush. Mauna, susama na po na ang balaod sa Ginoo mga bata. Ang balaod sa Ginoo, ang iyang mga sugo, mutan-aw ta sa balaod, kung ang atong pagkinabuhi ba nahiuyon ba sa iyahang kabubuton. Atong tanawon, nagingon ang sugo sa Ginoo, ayaw pagpangawat, unya, nangawat ta. Makita nato mga bata atong kaugalingon nga, unsa man, nakabuhat ta og sala. Mao nang ingana ka importante ang sugo sa Ginoo. Kay ngano man, makapanamin ta kung unsa ang ato ang hugaw na nabuhat na wala nalipay ang Ginoo. Matong ingon di ba sa Ginoo kung unsa may timailhan nga nanigugma ta sa iya ang pag tuman sa iyahang mga sugo. Kabirigod naman jud ninyo no. Muna ingon sa Deuteronomy chapter 10 verse 12 to 13 ingon siya, "Og karon katawan sa Israel ang gipangayo lamang kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios mao ang kahadlukan ninyo siya og tumanon ninyo ang iyang kabubuton. Higugmaa og alagara siya sa tibok ninyong mga kasing-kasing og kalag. Ug tumanan ninyo ang tanan niyang mga balaod nga gihatag ko karon kaninyo alang sa inyong kaayuhan." Para unsa day ang balaod sa Ginoo? Para sa atong kaayuhan. Kay ngano? Kung atong, di ba kung tanawon nyo na sa TV, dagan kay gubot no, kay ngano man, magpatay man sila, mangawat man sila, mamakak man sila, di ba? Kung atong tanawon, para rapud na sa atong kaayuhan ang sugo sa Ginoo sa atoa. Muna mga bata, nakoy bili na pangutana sa inyo. Nahigugma ba mo sa Ginoo? Very good, no? Nahigugma jud mo? Sure jud mo? Unya, unsa man yung buhaton, kay nahigugma man mo sa Ginoo. Tumanon ang sugo sa Ginoo. Kana, very good kay mo mga bata. Kay kamo nakabalo kung unsa ka importante ang sugo. Kung unsa na to ipakita sa Ginoo ang atong paghigugma sa iya. Dire lang ko kutob, maayong gabi sa tanan.